kaluto ko gamay utan diri mga bay. Utan yung gamay oh. Talbos ni mga bay kung giutan kay may laing mautan ni. Sari-sari lang ni oh. Salamat din ako sa grasya. Santa, ano, utan ng mga bayo, talbos oh. Ay ukra. Ay pitsay gamay. Lamas sibuyas. At salpod humot. Dahil na itong lawas karon biro kaon tagutan na ni kay. Wala ang sudan sa bukid mga bay. Pingit eh. Subak na ko ng mga bike buwad oh. Buwad nga kuan ba? Ang pinikas, pakas ba pakas? Talakitok doon yung bulara mga bay. Kaon ta mga bay kay lawas punan. Init kay mga bay. Subaw-subawan may gahapon mga bay eh. Abing init agapon inubi ko.
Maraming salamat mga bay.